Um, Pogi, unsa man kita ani mo na ako? Ani na ko matugad kung tinuod ka baging ganigugman ako, Jess. Pogi, ayaw. Kasi ang kabuhato ni mo. Biyang bitaw ka. Pero dili ko. Dili pa ko andam. Ay mo kadlog. Ibitaw ka na ko pasagdan. Jess. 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 Pogi. Asa man ka anis, Pogi? Yats! Siya mong gipangita ko, hangad pa ka di ha? Nakakita ka ni Pogi, Yads? Ay, si Pogi di mong gipangita. Ako to nakitaan nga, may gihatod nga babae. Unsa? Kisa na ba yan ang imong gihatod? Akong uyab. Unsi uyab kod? Nanguyab kaglain na uyab man ta? Uyab palanta. Di ka asawa. Mo nga may katungod ko nga mga uyab lain. Kung mao ni mong prinsipyo, mas mayo pag magbuwag na lang ta. Uy, kakuyaw ko na itong Pogi di ay. Wato yung ayong tawhan na, day, uy. Mabay man, day, kayo. Ano okay na ka, nga wala si Pogi sa imong kinabuhi. Wako'y mahimo, day. Dili po ko ganahag lalaki nga daghagnaw. Pila naman yung kaadlaw nga. Lain ako pamanti, uy. Wala na lang ako reklamo. Magpalit ko pregnancy test. Ako ning siguroon. Kinuha ko. Positive. Kinahanglan mahibawi ni si Pogi. Kung sa'yo mabdos. Mao na, Pogi. Mabdos ko. Ikaw sa ako tama na. Unsa man ang pagkasulti, ha? Kung saan ba na gusto ni mo? Kinahanglan nga manubag kasi magibuhat na ako. Eh, pasensya na kasi sa. Di pa ko andam. Ay, nagkong sa mukha, be. Wala ko lubago ni mo kay dugay na tambuwag. Pogi. Bisag unsa na akong giinom para makuha ni bataa nga niya sa kong sabakan. Pero wag yun makuha. Muna ko sa akong trabaho. Upauli ko sa amo. Onya, may na di mo. Buuli ka lang din dis ato nga babdos ka. Hain mo nakapaburot ni mo, ha? Dili si manubag siya gibuhat na ako, ma. Tungod kay dili pa siya andam. Nga, muray kidagat. Unya, unsao mo na ni mo, ha? Pakatawon ko ning akong gimabdos, ma. Bahala na guway ilong amahan. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw-i. Anong nakabuhan ang akong anak. Oh. Uy, hala. Nanawag Miss Inod? Ang friend ako sa Facebook nga, nanguyab na ako. Hello, Inod! Sis, kumusta? Maurag gihapon, gwapa. O ba? Ya, sabay lang ako ron. Ay ni nagbantay sa akong anak. Sugtan lagi ko, aron duha na taga mabantay sa mga anak. Ay naabag kahay tao nga magkadawas imong kahimtang aw sugta na. Maayo ka, ma. May nagmagdako ang bata nga naa kay katimbang sa kinabuhi. Sure na kaining imong desisyon nga mangasawa ka na ako. Iman mo kong gisugot, magbinyot na. Oo niya. Dili ka magmahis na kabot imong hukom. Mahal di ka, Sis. Maong di may tabo nga magmahay ko. Unsam ka? Nihila ka manggod. Wa lang. Nalipay lang ko. Kabisan sa akong kahimtang, may lalaki pa dahil nga makadawat na ako. Ato na kayo na ito kasala. Eh, gusto na kong mag-anak kayo ka. Dugay nga mga kable. Inod, hubog ka? Kable hubog ko. Malaga. Palahubog day ka? Abi ba na ko kay bisyo? Buotan mo ka sa una pero nausap naman ka ron. Eh, susaman taon ko eh. Mauna kita mag people change. Inod, dili ingon ni ini ang gusto nako sa akong kinabuhi. Ang akong gipangita ka na lalaki nga tarong, ka na lalaki nga way bisyo. Ano ba? Di ka magkanawat ako? Ako di ka magkanawat ako? Ang layas yun eh! Mauna yung magkinikalan!
Layas! Oo, mulayas ko din eh. O gadoon ako ang akong mga anak. Naunsa na magkantaon gisa, oy? Makadawat pa ka na ako, ma. Ay, ganong dili man nga anak tamang ka. Ala, sige, balik din is ato. Kana pa, masadya ding bahay kay na ang akong mga apo. Maayo na lang kaning ina si mama nga. Makatabag at iman sa mga bata. Jessa? Dan? Nganong ni ako sa amo? Gusto na ko mga ipasayin sa kong ibuhat mo. Okay ra, uy. Ay, nato ko na una. Dugay na itong hitabo aog. Daghan na sila hitabo sa akong kinabuhi. Di ba mo ko nga maiduhan na kakanak? O lain-lain na naman. Dan, O, sama ni mo. Daghan na silang nitabo sa akong kinabuhi. Daghan na mga babae nga nangagin ako. Pero, Yesa, ikaw pagyapon ang gipangita sa mong kasing-kasing. Dan, Andun ka ron. Mahal pagyapon ka, Yesa. Maong dawat ako pabalik. Kaya andam ko mga mahal sa imong mga anak. ang tinuod, Dan. Niya kapag ihapon sa akong dukan. Kung mo na, andam ni mong dawatong pagbalik ang akong kuma. Ha? O, Dan, Salamat, Jess. I love you. I love you too, Dan. Dito na hinagos giingon sa katiguangan. Nga bisag unsa kataas sa prosesyon, mubalik ra gihapon sa simbahan, kay nagbalik man gid mi ni Dan. Sa pagkakaroon, malipayon ko uban ni Dan. Kay nakadawat man siya sa duha nako ka mga anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.